Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Patayng lawas sa 18 anyos nga lalaki ang nakaplagan sa suba sa Cagayan de Oro City. Sumala pa nga miambak sa suba kagabi ang biktima uban ang uyab ni ini. Human matud pa adunay misulay pagpanulis sa mga biktima. Ani ang report? Hilabihang paghilak, ingon ani naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang inahan sa 18 anyos nga lalaking biktima nga nalumos sa sapa sa Barangay Puntod sa Cagayan de Oro City. Sa eksklusibo natong pakiginabi sa inahan, dili pa kini makatuo sa pagkamatay sa anak. Ulahin niyang nakita nga nag-inom ra kini kilid sa dalan duol sa ilang panimalay kagabi. Buntag na diyang iyang nabawan ang nahitabo sa iyang anak. Nakaroon ito yung barkada nga taga-konsolasyon. Nag-anak din ha, ang driver, anak sa driver, yung kauban. Siya, ti, asa ti, wala man muli. Asa din natulog ti. Ambot lagi ang ipangita anak wala din ha. Siya, ti, ang gisuot niya, anak ba siya. Sa jersey nga blue na 12, na ti, mauna gining gipos ibit ti. Gikumpirma sa Cagayan de Oro City Police nga wala na'y kinabuhi diyang nakaplagan ng biktima pasado las 5 Miyerkules sa buntag. Sa kasamtangan, ginaberipika pa sa kapulisan ng impormasyon nga una matud pa miambak sa suba ang mga biktima. Gitulis matud pa kini sa mga armadong kalalakinan. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa matuod nga nahitabo sa biktima ug uyab ni ini. Kamulang investigasyon ni ini tungod kay daghan man ang hunghiyong apan dili pa kita makakonfirma sa hinungdan kung naabay mahitabo nga foul play o voluntaryo nga nag-ambak ang maong biktima. Able ang Makabalan Police Station sa testimonya sa ex-girlfriend sa lalaking biktima nga gitudlong ulahing kauban ni ini una ang insidente. Personal o testify nga makasaksi o maka-confirm nga aduna gayoy pagpanulis or nakita nga mga tulisan o kung galing naaman. Nanawagan sab ang inahan sa biktima sa ulahing kauban ni ini nga mokooperar sa investigasyon. Ang pangutano na kinsa nang bayhanan duhay ang kauban, taga-sulod ako imbestiga. Apilon ko gina pag-imbestiga. Kay dili mo lakawanak kun dili gumikan nila. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.